Yung alam ko doon talaga. Isang group doon talaga. Doon lang banda sila? Yung napansin ko. Pwede naman natin yung dito. Tapos akyat ka na sa ano? Oo, akyat na ako. Hi friends, it's weekend. And ayan, kakaligo ko lang. Di na ako suklay ng maayos kasi pupunta lang naman kami sa Fritidspark. Mangunguha kami ng raspberries and blueberries. Yeah, ayan. Bit-bit na naman ako ng ganito. At saka sinuot ko na lang yung camera para hindi na ako mahirapan. Yun. Nagwe-wait na lang tayo kay Ate Elsa na dumating. Diyan siya banda. Diyan siya banda na building. Nakatira. Neighbor kami ng building. Ayan. Magwe-wait na lang tayo dito hanggang dumating siya. And then proceed to Fritidspark. Doon tayo sa yung aakyat yung ganon. Ate Elsa, andun na oh. Kita niyo si Ate Elsa? Nag-start na siya. Yeah, dali. Baka dating tayo. Yeah, pupunta tayo. Akyat tayo, te. Akyat din pag may chance. Ang hirap naman dito. Para tayo mag-exhibition. Exhibition, friends. Para lang makakuha ng blueberries. Wala masyado sa nito. Asan ta? Meron dyan, te? Sham-sham? Yeah. Oy, oy, oy. Tagak. Yan, friends. Effort 101. Kanad umakyat. Te, asa na ka? Naasa dirite? Unya flat? Flat ba? Flat? Flat diri Davita. Uy, pag hinay diha. Namang may mga laom-laom. Sige. Muna na nga to. Kaya dire pa doon naman ni Karsada. Sa kuha.
Gagian na. Nay, baga na yung nagkatunga. Wala pa ganun nagkatunga, ate. Ang imo, ha? Outward rin, dyan mo agi sa mga, dire sa mga kuan. At least free ra ikaw na lang ikaw on. Sige sila panguan. Murag naa dyan ni Arina kay ngano dili naman siya suksok ang blueberries. Wala na naninaon na sa tuwa. Dili na yung anak ka dikit-dikit ba ang bunga. Naman ko way sa direte oh. Nasi agianan dire. Ang dire sa may dalan wala na kaayo. Wait, na-standby na lagi ka diha. Na-standby. Oo, kay araw na sa kung mudikit ko sa imo ha, makuha man akong imong kuhaonon. Magsapaw ta. Ha? Oh. Ano ba ni ko ana siya no ni kuyos na? Nang luod na. Wala ko din kaya akong bak. Pero mo tanaw sa video, abi ano nila na dito sa utungan sa forest. Impor ba ya kahoy ang gitan.
Pares na ni dire. Hmm. Gamay ang hali nato. Nana siguro yung nanguha te. Kay dili man gud siya dikit-dikit. Ay, dito. Murag ang mula ni kuyog kay di ba gagmay dili man namang kuyog. Mooy ato. Nabilin. Hmm. Muling food ko lagi mo na ako. Tungod sa pag pinanguha ba. Kanin, sakit ito yung likod. Naa siya sa mga bakilidyo di ay. Hindi dito man ko sa mga flat na pwesto. Hali na mo dito sa mga kuante. May madaging. Base na ay dili bakilit. Katuy mong ganahan. Flat-flat. Mag-dry man tungod. Mao. Pero natin nakuha, no? Oo. Pero mas daghan din. Mukuan man mo melt bante akong gitry og kuan. Oh. Mo melt sa akong kamot. Melt in my hands. Mas effective kung ingani. Hindi mo sunod ko nimo sa labas. Sa Dili ka kahawaon diha. Nakay nakita ang daghan. Asa man tate? Didto or didto? Dito or didto? Not sure kung asa ang daghan. Kimurag na naman goy kuan. Nanguha. tawag ng blueberries. Basin sa ubang place, blue jud siya. Hindi rin purple. Lalingaw rata. Lingaw sa bukid na kinabuhi. Saon na wala man tay boat eh. Di man ta makapang fishing. Ako ni kaon chukog rice gani na before ko nilakaw. Wala na kaayo kay gikuhaan na jud siya. Wala na masyadong blueberries, friends.
May dumaan na kasing nanguha dito. May nauna nang nanguha sa amin. Kaya wala na masyadong bunga. Dili frira. Te, sagka diri te, daghan diri dapit. Wala pa naagian te. Nawa, lihaan. Oh, lagagwan. Ay oh. Dito dool man ko to sa karsada. Kani oh. Kani usa ka puhot lang. Ah, sige, pisto na sa diha. Dool man ko to sa karsada dito. Ah, nindot. Very good. Pero murag nanay ni agi dirite. Kaya ang mga dahon tanawa na ay nangatangtang na. Kay di man gud to hapon te, gabi man gud to. Alas 8 na man gud to. Daghan man kong kahoy. Murag hadlok ni siya inig mangit-ngit na te. Inig alas 8 na. Hindi na takasoder eh.
ka magplo ka og mais na pod. Magplo ka sa tate. When manahapit. Oh yeah, dili day August. Akong lola naka-experience man siya pero kuan dili kay daghan dito lang sa kuan raspberries. Nalingaw gyapon siya. Akong nanay jud ang natunghan ato eh. Akong nanay katong 9 months niyang ari. Natunghan sa raspberries. Everyday ba naman mag-pick? Dagan siya nadaas sa Pinas. Oh, jadi yang di Kalingawan. Wala pa, oy. Katunga pa lang siguro. Iya, dagang pag-apid dahon. Wala. Almost. Almost. In short, daghan na jud na. Daghan na sa imong asyenda ti luog kay imong asyenda ti ba? Napa jud kinakitaan diri na mga uhong. Ako po daghan. Hadlok man sa tamang uwa. Ano? Di ba daghan diha? O pa ko ni saka diri nagitan lang nako. Asa yung... Uy, daghan na. Daghan dahon te. Daghan na kaya. Ako oo. Oh, daghan na pod. Diri lang ka ti daghat diri oh. Dito ko sa taas-taas dapit. Diri ma sugod ko diri badong taas. Okay, nice ang color sa dahon. Mo balisod man gud i-comb. Dili ma-comb. Ang uban na idagang ngasa-ngasa nga dili ma-comb. Duula ka to sa dalan. Sayon pa inig uli. Asa ka manguha og kuan? Raspberries? Nara man duol sa tuwa te daghan. Dako-dako. Ing nako. Lanan ato. Uy, ing nako kung mauli na ta ha. Ikaw rebis time na. Wala gid puno ako ay akong aim puno ni. Kaningwa ay di daghan diha te. Puno pa na diha. Huh? Wala pa. Pero daghan kay diha ta isa diri ka isa ka black kuhay. Mapuno pa na. Gamay ra.
mo gingna na daghan kay luag kay kag asyenda diri. Mao. Iniglaag nila diri. Laag nila diri daghan kay sila harbisonon. Anda mo na nila lang south kay mang harvest sa imong kabukiran. Pero kung nanay di lang mo ani kay di man good flat. Dili mada ato lang siya sa kuan, raspberries. Dami man pud ang kuan. Raspberries. Tama na siya dito. Daghan sa kanang red din no, pero dili ko sure kung makahilo na. Kanang red na bunga. Nay makahilo daw ang red. Pero nasa makaon. Sige, imo na din rin ko an. Diri ra ko kadira ko ako pero dagang pagyapon ka makuha diri. So, okay. Daghan gani na akong giagian mo daghan pa pagbalik na ko adto. Ang ako mo sa makita na nako niya na naon lang nako tas mo ato na sa laing lugar. More of ko anako lakaw-lakaw. Mura dito nakapanag iya no. Pilingera kayo ba na nanguha. Thank you Lord. Dagag isda, dagag berries. Nya ang uban kay masag kag bukid di bang isda. Kina sa lake. Dito wala mang gilab ang mga kuan sa Pilipinas. Ang nature, gihimo ano mga buildings. Diba? Preserve man. Yaman. Hindi ra ba ni sila magpatakag panglabay no? Maura man siguro atong nakuha. Ting ako kay naamang gud apil dahon. So far diha ang pinakadaghan akong nakit-an. Kada diha na group. Unsa te? Oh.
Diri ka agi. Pag-una ta. Asa man ta? Nasa ubo. Ay, manguha pa ba yan? Tagsuan. Raspberries. Next weekend kay duty man ta. Sa'yo mo duty next weekend. Wala na ako i-check te. Basta with duty. Musangko ra pud tanig karsada te. Musangko ra tanig karsada kadugayan. Hello, good afternoon. Tingnan nyo yung nakuha ko. Yan. Mas karamihan blueberries. Tapos mag-ano na kami ngayon. Time to eat. Kakain ako ng banana. Tsaka, yan. Dried fruits. Tsaka water. Ate Elsa kumakain na.